tumayon ang Dios ang balang espiritu nga panalangin magauban sa atong paghisgot sa iyang buhing pulong nining kagabihan magampo ta among amahan Dios nga labing amahanan among kang pasidunggan pasalamatan sa imong pagkamaayo sa among mga kinabuhi salamat Lord God sa mga pagampo kagit imong gitabangan kami Lord sa pagpaabot diha kanimo og salamat sa imong giandam nga katubagan og Lord salamat nga ang tanan nimong tubag para sa among kayuhan para usab sa imong kayuhan din kagabiyon sa among paghisgot sa imong buhing pulong ikaw Lord magalabas nini pag giya ka balang espiritu magapanalangin ka magaandam ka sa mga tagos Lord bisan ako Lord nga mga instrumento kagabiyon ikaw Lord ang magagahom Lord ikaw maganumala sa kinatibuk-an sa ngalan ni Ginoong Hesus amen o amen okay mga igsoon akong pagabasahon Lord ang Filipos 4 Gis paingon sa 14 mga igsoon sa Bisaya nga version ingon dinhi dako kayong akong kalipay diha sa Ginoo kay karon human sa taas nga panahon nakahigayon na usab kamo sa papakita sa inyong gugma kanato nahibalo ako nahangawa gayud kamo kanako apan wala lang kamo higayon sa pagpakita niini wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay aniya kanako nasinati ko ang pagpuyo diha sa kawadon ug sa kahamugaway nakatunan ko na ang pagkatubang sa bisan unsang kahimtang sa kinabuhi sa kabusog o sa kagutom ug sa kamugaway o sa kawadon may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo apan dalaygon kamo tungod sa inyong pagtabang kanako sa akong mga kalisdanan so muna ang pulong sa Dios nga atong pagahisgutan nining kagabion mga igsoon agig series man no ang atong previous nga gihisgutan naghisgot sa kaimportante sa pag-ampo nga ang pag-ampo mao ang tubag sa kabalaka ang pag-ampo mao ang hinungdan nga maghari ang kalinaw sa Dios nga ang pag-ampo mogiya kanato sa angayang tutukan sa atong pagkinabuhi ug sa katapusan ang pag-ampo makahimo kanato nga makatuman sa atong mga nakatunan diha sa pulong sa Dios so ampo kita permi mga igsoon para kusgan para malinawon ta taliwala sa bisan unsang sitwasyon amen mga igsoon kana ang previous ug karon sa atong giuluhan kini nga padayon ta sa pagdebosyon diha sa Ginoo ang unang punto aron mapakita ang gugma aron manggawas ang gugma no ang gingon ni Pablo dako kayo kung kalipay gikan sa Ginoo no ang tinubdan sa kalipay sa iyang pag-ingon rejoice in the Lord always again I say rejoice sama ba nga nagingon sa English mention niya greatly rejoice sama sa mingon si Pablo nga praise the Lord no praise the Lord dako kaayo ko kalipay sa akong mga kaigsuonan no kay ang Ginoo nga nag-umol kanila ang mga Kristiyanon sa Pilipos ang giumol sa Dios naa na nibati na sa paghigugma no ang Ginoo naglihok na kanila wala sila napugos wala ay nakompromiso kanila no walay nagpadungog-dungog kanila no? Pero di pa sa pareha atong nagwali nga grabe yung sigit-sigit ginya mahitungod sa giving no yung pastor hindi nyo tabangan no yan na bitaw no, may pag abot sa giving tindog mo hatag mo kay dito mo sa gawas tulisan mo dili sa simbahan ipatulis inyong kwarta grabe ang sigit-sigit kapagaw lagi ng mga igsoon dili kana batasan ni Pablo no gani ingon siya sa ikaduhang Korinto 11:9 bisan sa akong kawadon samtang naging-uban kaninyo wala ako mangayo kaninyong hinabang kay ang mga kaigsunan nga nangabot gikan sa Macedonia nagdalaman sa tanan nga akong gikinahanglan sama kaniadto og sa umaabot dili gayod ako magsamo kaninyo ang 1 Corinthians 9:11 to 18 no kana sa ato lang summarize no nagsulat si Pablo nga siya mo dawat gasa gikan sa Corinthians Church no tungod kay dili siya gusto nga akusahan nga nagwali siya aron lang makakwarta pero si Paul gimintin niya nga ang church na ay responsibilidad to support God's ministers no ang 1 Corinthians 9:11 to 18 diha dayag maklaro nato nga kung nagpugas kami sa espirituhanong mga bini diha kaninyo ikasakit ba ninyo kung moani kami yutan-ong kayuhan gikan kaninyo sa apan wala namo pay mostly ang mong katungod ato lang laktod mga igsoon no giantos namo ang tanan aron walay makababag sa pagsangyaw sa may balita may tungod kay Kristo so klaro ang ilang pagkamatindaanon nga pag-alagad wala sila mag-apas no unsa may ilang makuha sa ilang pagpangalagad no wala nila pahimusli ang mga katawhan
ang he accepts gidawat niya ang gasa sa taga Pilipos kay ihatag nila nga willing, no? Willingly, no? Dili niya wala siya pagbabag sa kagayunan nga ang katawhan sa Pilipos makapasinati sa ilang gugma magikan sa balaang espiritu. Mo ang unang gasa, love, no? Nga atong simple nga application dili na to pugngan o babagan ang tabang o hatag labi na walay laing motibo kundi ang gugma sa Dios mapadayag ikan kanila. Amen mga igsoon. Siya ang Ginoo nga nagtugot sa pangitabo bisan sa taas ng panahon ng ilang pagampo. Wala na detalye ang kataas apan ang atong gibasa. Ako kay kalipay ni Pablo diya sa Ginoo kay human sa taas ng panahon nagkahigayon na usab sila sa pagpakita sa gugma ngadto kang Pablo. Balo siya nga nahingawan sila pag-ayo panwa lang gid sila kahigayonan, no? Kung ang tao may son makita physical pero ang kalayo sa iyang gipuy-an way kahigayonan, no? Pero ang kasing-kasing may son dili man siya makita pero ang pagpamuhat dayag kung sinati kay sila amble ang kasing-kasing nangitag paagi nga katabang uban sa pagampo, no? Nangitag kahigayonan. Naalang gyud tayo mo higayon ana tagid mo bisitahon tagid mo sa layo man ko, kung naalang ko'y panalapi, tumangan, tagid mo, padalahan, tagid mo. Sa mga gipit Osman, through prayer, nga so, nagtatakdo, ang tanan, so, ingana kada ko ang tabang sa prayer, dili po din nga, ampo, agad ako matabang nimo. Di na to, ang pwede nga, ismulin ang prayer, no? Ipakagamay ang prayer. Kay, ang prayer kana ang pamaagi, aron makakonekta sa tinubdan, ang source na mo, ang Diyos nga labing gamana, no? Labi na sa prayer, antong iampo ang spiritual growth, ang maturity, o ang intimate relation niya sa Ginoo mga igsoon, no? Simple application nga mangita og kagayonan nga makatabang, no? Mahingawa sa kahimtang sa usag-usa. Kay ang kinaiya sa atong Dios nahingawa usab kanatong tanan. Amen mga igsoon. Maluoy ug mahingawa man gani ang tao, ang Dios pa ba? No? So makita nato dinhi mga igsoon pinaagi sa ilang teamwork, midako ang tabang nga nahimo napadala ngadto kang pagpagiyan ni Pablo. Dako kayo. Nahangawag kamo. Nagkahigayon kamo paghatag, showing love. No? Nagkahigayon na usab. So either sige na nilang buhaton apan ang Biblia nag-ingon sa verse 16, dili lang kay kausara ako ninyo padadi o ginabang sa diyang nagalisod-lisod ako dito sa Thessalonica, no? Ang tao nga mohatag o mobisita nagpakita ka nagkangawa or concern, no? Sa isig ka tao sa igsoon o sa isig ka isip mga nagmatuto kanila. Sama sa akong igsoon sa unang panahon, iyang sulti nga, kung tinuod mo nga gimingaw na ko, ayaw ko ninyo hulata nga magkita ta. At tuwa ko ninyo, diba? Sakto mo po dyan, no? Sakto man ang iyang naipunto po. No? Kung tinuod kang gimingaw, at to bisitahi, or nakita nimo na hingawa ka na luway ka sa kaimta, tabangi, no? So, doon na tayo simple na illustration may tungod sa pagpangitag kahigayonan sa pagtama. Lisod man ko, layo man ko, no? Wa mo ko'y mahimo. So, simple na illustration, doon ay pasyente sa ospital na nga iyang siya wala siya watser pero ang pikas na ay watser na iyang gikuhit kini sa iyang sungkod na tigilisom po siya bakod iyang gikuhit ang watser sa pikas nga natulog siyempre nalain ang watser no kinatugaw sa iyang pagkatulog apan di ay iyang gitudlo tumbag na dito sulod ang portable nga higdaanan dahil higda na siya wa mo lang gani pasalamat gikuha niya kay gisapot lagi siya gikuhit na sad siya na gikuhit na sad siya balik gituluan siya nga katong nga kuan na dito tuklokon ato para muburot nindot kayo ang iyang pag tulog nga samtang nagbantay siya atong isa ka pasyente. So sa atong pagtulunan, kaliwala ng katong tawanan, nagkabinda, napay banding, bindahi pa yung kalawasan, nagway, pero kaliwala siyang kalisod, wala pa siya watser, nakakita pa siya gahiginan, nga magpalasakit siya ang kapwa, maplastar lang ang katulog atong watser, dili magsayon mag-watser mga iso, no? Sa itong nakaka-experience, no? Naa, wala, no, ang ilang tabang mga igsoon sa kinabuhi ni Pablo alang kang Pablo wala na may makulang nako kinaaman ang Ginoo, no? Sa padayon sa debosyon sa Ginoo aron mapakita ang gugma ug ikaduha aron masinati nga walay nakulang kanato kay makaton man ta sa pagkakontento. Verse 11, wala ako magpasabot nga nakulangan ako sa akong mga gikinahanglan kay nakatunan ko ang pagkatagbaw sa bisan unsay aniya kanako. So gipasabot ni Pablo mga igsoon nga kontento siya unsay naa niya, no? Mungod di siya maglisod pagdawat sa iyang kahimtang tugot man sa Ginoo, no? Sa kasagsagan sa iyang pagpangalagad so na ay mayong katuyuan ng Ginoo ani, no? Busa angay nga dawaton kay walay nalilong sa Ginoo.
matag sitwasyon dayag sa Ginoo. So nasabtan nato kung giunsa siya sa Ginoo paghimong humble no. Unsa siya pagpaubos no kay dati unsa si Pablo astig, agresibo, arisgado. Pero karon makita nato nga dependent na siya sa Ginoo. Uyo na siya pirmi sa kabuton sa Dios. Wala na siya pagsupak na pagreklamo. May kabalo siya ang Ginoo nga ay katuyuan. Personal na experience na ko mga igsoon sa akong kapobrehon. Sa una gabaklay ko sa akong trabahoan gikan kang tag-agura palulong kablo no sa boarding house gaabang ko no ay mga panahon nga dili ko bayad no? Sa among mga pagbalatian wala lisod pagpalit tambal pang hospital no daghan yung kapait sa kinabuhi nagian apan gidawat na ko ang tanan o walay pag-complain sa Ginoo walay pagbasol sa Ginoo na o salamat sa Ginoo ang gipasabot niya nako karon nga ang unsay iyang mahimo sa akong kinabuhi. Salamat sa Ginoo. Di man ko ingon nga dato na ko karon apan medyo amugaway na ang pagpanikay-sikay, no? Dili na ingon gaapason pirmi ang pagkaon, no? Sa gihawas na ko sa Ginoo gikan ni adto, no? Kay kana lang yung kontento ta unsay naa nato. Sakto ra na, no? Unsay naa nato mo na, no? Ay na to pangita atong wala diha tungtong sa imong silingan, no? Kay may tabuan na pirmi gyud ta, kulang, no? Ang importante na ang kalinaw sa Ginoo naguban na siya di siya mapasagad mo na nakadato sa tao ang pagkakontento pagkanaay Dios sa Ginoo. Ang Lucas 12:15 may padayon siya pagsulti kay ng tanan pagpantay ka mong likay ang bisan unsang kakog kang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa mga butang nga gihuptan bisan unsa pa siya kadato. Unsa man ang maangkon nato ang tanan apan ang atong kalag padulong sa kalaglagan. Padulong sa kalaglagan. So dili ang bahandi ang makahatag kasiguruhan apan ang Dios. Sa walay sukod maghatag kanato sa tanan aron kita malipay. Muna ang importante ang bahandi nga langit na. Bahandi nga langit na. Like so. Ang gani ang hangyo ni Agor, sa inyo ni Agor sa Proverbs 30:9 nga ayaw ako himuag kamo dato Lord. Atagi ako pagkaon nga igo sa kinahanglan. Tagan mo kung sobra tingali malimot ko nimo no. Apan kung kabos ako, mas matintal po kung makabuhat og dota makapangawat pagkaulawan ka Lord no. Sa nakatunan ni Pablo ang pagkatagbaw, pinaagis pag-agad ug pagsunod kang Kristo. So matagbaw sa punto nga dili pa samok mahasol ang una mahimutang no. Bisan unsa ang kahimtang. Ang 1 Timothy 6:8 busangay kitang makontento kung makakaon o maka-isti no. Kontento si Pablo kay nakita niya ang kinabuhi gikan sa panglantaw sa Dios no. Itutok niya ang angay niyang buhaton dili ang iyang gibati, agad siyang gibati. Natulid ang iyang prioridad ug mapasalamaton siya sa tanan nga gihatag sa Dios kaniya no. Naka-focus na siya sa eternidad. Tayo value ng eternity ang iyang mga pagkinabuhi. Mga igsoon, sa unsa ta makakaplag sa matuod pagkatumpito? Diha sa panglantaw sa Ginoo, diha sa prioridad sa Ginoo. In application dapat makontento ta atong iplastar ang mga angayan alang sa kamayaan sa Dios. Padayon sa atong debosyon ngadto sa Dios, mga igsoon, iampo nato no ang atong kahimtang unsa man atong nasinatian no? Natay mga igsuunan nga atong pangutanon okay ra ka okay ra man no? Iampo nato mga igsoon kay wa ta masayod sa luyo anang okay no? Wa ta masayod sa luyo ni anang okay so muna mga igsoon padayon ta magdebosyon niya sa Ginoo mapakita ang gugma masinati ang pagkakontento o ikatulo kaya sa tibok pagdili stable nga stable nga magdebosyon gihapon sa Ginoo bisan sa unsa kahimtang. Ang gingon sa verse 12 na sinati ko ang pagpuyo diha sa kawan-on ug sa kamugaway. Sinati niya ang tubang sa bisan unsang kahimtang. Busog siya karon, gutom siya sa sunod. Kamugaway kawan-on na sinati na ni Pablo. Nagpuyo siya sa kawan-on kaharuhay. So sa atong natun-an karon na maghatag ni natong pagtulon-an unsaon pag-overcome pag-abot sa mga problema. Sa joke pa kung naa kay problema gyud tubang talik di lang layasi o likay turang sulban harong pakigbatuki sa tabang kusog sa Dios pinaagi sa atong pag-ampo pagdebosyon kanunay mo nay pagpalig-on pirmi mo nay pagtugyan sa Dios no? ang problema mo nay mo surrender mo nay mo hawa no kay di na mo talab kanato mga igsoon tungod ni Kristo Jesus nga atong tugyanan mga igsoon no? So sa iyang pagministry sa iyang pagpangalagad sa iyang pag-church planting no kung dito nga area abunda abunda siya komportable siya no? Pero kung pitos po fasting po siya na diha na subukan ang iyang
diha siya gilig-on, diha siya season, no? Diha siya na immune, no? Ang problema mo ang mo'y nagpasamot nga siya gilig-on kung nagpasilaog sa mo sa iyang kadasig. Ipa-season, ipalit. Ang kahimtang ni Pablo, di na siya makurat na malimot sa Ginoo. Wala na makatandog sa iyang relasyon sa Ginoo. Kapobrehon, lisod ang panimuyo, no? Mabasa sa ulan usahay, no? Mainitan, may tarong taon, dagmalan, naa gihapon ang kanunay niya nga debosyon, pagtuol sa Ginoo, paggahit ang panahon sa Ginoo. Sa karon sa tao, mapapag naman na pag pito sa kahimtang. O ana, nakapokus na puro pagayong kamas taman sa ginawa, nalimtan ang Ginoo nga naay dakong matabak. Ayon sa iyan sa pulong sa Ginoo, ako mga anak, bisan natulog akong palanginan. Ang mahitabo, mosamot na hinuon kalisod, gawa may pagtugyan. Unta aron magaan, unta aron masinati ang kakontento unsay ana. Lahi na ang gitutukan. Garuhay pod, basta anon, o si Pablo, dili na basta makurat o malimot sa Ginoo. Naa gihapon iyang debosyon sa Ginoo. Di siya matandog, stable, no? Ang iyang relasyon diya sa Ginoo. Pero kasagaran sa tao mga igsoon, malimot sa Ginoo. Kung ana sa abunda na magpatuyang sa kalingawan, no? Suroy-suroy walay na panahon sa Ginoo. Si Pablo, nagpabilin nga stable iyang relasyon, debosyon sa Ginoo, dili siya paling-paling, ha? Magunsa man ang abunda, pero dili ka kontento, wala kay Ginoo. Dili na lang ta sa kontento, isag igo-igo lang kay naa may Ginoo. Ora bag mabuhi lang bisag ginamos, pusan nagsili, pero gisawsaw dito sa kumpa mga isa. Kamunggay, sinabaw, subakan nagbulat, singot-singot. Na mga igsoon, ang pinaka ending diha, diha naman na sa langit o impyerno, no? Kay matapos mo gyud ang adunahan og kabos, no? Na Ginoo, wala Ginoo, matapos tanan. Ending dayon, asa langit o impyerno. Naa ni Ginoo Hesus didto gyud sa langit. Amen mga igsoon. So una mga igsoon, padayon sa debosyon diha sa Dios, manggawas, mapakita ang gugma, mapagkabot, makakaton sa pagkakontento, kaya mo sa gubang, stable ang relasyon sa Ginoo, makabilin, muna ang uh, sikreto, no? Dili nga ato madungog sa mga uban nga nagatudlo nga hamugaway nga daw pagkastuhanon ka, prosperity, no? Wala sakit, no? Muna basihan dili na mao ang kistahanon mo iso, dili na basihan, no? Kung saan man pag-apply ang kalig-on panabang sa Dios, hindi naman day ka maglisod, no? Fake lugar ng Christian si Pablo, no? Nga nakasinati sa labihan kalisod-lisod, no? Dili po na nang ngayon ba may pagkabrad, i-bless ka sa Ginoo, hayahin na yung kaimtang. Eh si Pablo, bisan nagkalisod, bisan nagkahirap-hirap, no? Blessing pag yung gihapon na yung experience na mga igsoon, kung asa tagibutang sa Ginoo, diha ta epektibo. Tunay pastor sa una, nga kay maayo naman sa English, so epektibo siya sa mga professional nga tao. No? Ay yanog kayo magwali sa bukid, no? Dito po sa mga pobre. Napoy uban nga epektibo sa mga bata. Kung asa tagibutang, diha ta epektibo, diha ta mas galamiton sa Ginoo. No? So kaya mo sa gubang, sa kalisod ug kaharuhay, sa kasakit ug sa kalipay, nagpabilin. Till death and forevermore. Kasi kami nyo, till death do us part man. Pero sa Ginoo, hangtod bisan sa kamatayon, hangtod sa walay katapusan. Saan sa Ginoo, kinabuhi walay katapusan. Sa ikupat, kanang tanan pinaagi kang Kristo. No? Verse 13, may kaligon ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom magdihatag kanako ni Kristo. I can do all things. Ang uban kanila man nila gihawiran. Muna bisag unsa na nilang buhaton, adventure. I believe I can fly, na di ay nalimot na sila sa sumpay. Wala nila gi-appeal nga pinaagi through Jesus Christ ang pagsunod sa iyang kabuton, makaantos, makabuhat kita sa tanang buot ikabuhat ni Kristo na musalig sa iyang presensya gahom ug katuyuan. Kang Kristo nga katakos kita magpadayon makalahot tayo magmadaugon, no? Ang context si Pablo nagpagamit ng alagad sa Ginoo, no, nakasinati gahom, experience niya, nasa gubang niya, bisan na bilanggo siya, na napay mga mini nga mga magtutudlo, wala si tarong kaon, pahulay, dagmalan, kamingaw, apan ang gahom ni Kristo maupod ang naglingkod kaniya sa makadaghang higayon. Sa kadaghan sa imong kasinatian, kadaghan pug katabangan makapasinati sa presensya sa Dios. Pareha ni Pedro, kapila siya gimbangon ni sa Ginoo, no? Kaliwala sa iyang mga salpa, pagkapandol, no? So ang trials and testing mo na proseso alang sa pagkabalaan, proseso sa pagdako o maayo sa pagtuo ni Pablo, dili sa kagalingon, no? Kundi kang Kristo, no? So in application kita mga alagad, sunod ta sa kabuton sa Dios ug kana magamit nato
I can do all things through Christ who strengthens me. No? We can overcome. Bisan unsa pang dahilan, bisan unsa pang babag, no, magbuhat nato ang tanang butang sa asa ta niya gitawag. Pinagi kaniya nga nagligon kung naghatag gahom aron matuman ang iyang katuyuan. So kita takos tungod ni Kristo nga naghatag kanang katakos, no? Andam kita sa bisan unsay buhaton, bisan unsay katumbas niya na, no, pinagi kaniya nga naghatag kanatong kusog sa atong sulod nga masaligod nga gatugyan kaniya tungod ni Kristo. Kana ang hinungdan makapadayon ta sa pag-serve ug pabilig madaogon. 1 Corinthians 15:7, apan salamat sa Dios nga naghatag kanadto kadaogan pinagi sa itong Ginoong Hesus Kristo. Ikaduhang Korinto 2:14, apan salamat sa Dios nga diha sa atong pagkahiusa kang Kristo kanunay siyang namulo kanato adto sa kadaogan. So gamiton kita sa Dios sa pagsangyaw sa may balita, umot nga mensahe may tungod kang Kristo kanto sa tanang katawan. So ang maayo nga ehemplo nga atong angayan nga ipalo si Pablo na nga siya nalipay sa kalambuan sa igsoon. Siyempre mag-uul pod siya sa igsoon nga walay paglampo, no? O ang pagpinto sa gihatag sa Ginoo, nga magpalig-on ta kanunay sa Ginoo, atong nasabtan ang gagamahanan sa Ginoo nga nagbag-o sa pagkatao ni Pablo, no? Sa siya kahi, no? Ug siya gipahumo ug humok nga misunod sa kabubuton sa Ginoo bisag unsa pa iyang kanata. So sa atong conclusion, usa padayon ta sa pagdebosyon sa Ginoo kay kana ang hinungdan nga bunga nga mapakita ang gugma pag masinati nato wala man din nakulang ako, no? Kung naa si Kristo naa na niwa pa nato. Kay makatunan nato ang pagkakontento. Kaya nato sa gubangon ang magpabilin stable ang atong relasyon diha sa Dios pinaagi ang Kristo Jesus lang ang tanan. Amen mga igsoon. Salamat sa Dios sa tulong magabuta ang mga amahan daghang salamat Lord God sa mga kamatuoran nga imong gipaabot kanamo karon. Tabangi kami Lord balang espiritu nga mag remind ka Lord nga amo kining ma-apply sa among pagkinabuhi. Adlaw-adlaw tudloy kami sa pagkakontento sa unsay naa kanamo kay Lord ang importante nga naa ikaw nagauban ug ang kalinaw nimo maghari sa among unang kasik-kasik ug sa among kinabuhi. Gamitan kami Lord nga imong instrumento Lord sa among pamilya, sa among trabahoan, Lord, bisan sa komunidad, bisan asa kami ni Dadon Ginoo na dili na mo usikan sayangon ang panahon na mapakailap ang may balita sa kaluwasan. Salamat ka Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon ng Dios mga igsoon.